Dali na! Dali na! Ito na among kapilya din na ni San Jose. Unya, mauni amo ang eskwelahan. So, mo lagi ito sapa ganina gikan ko dito. Anak mo malibang. No, anak mo malibang. Anak ko ng mga los para iko ang class sa CR. Oh, tingnan na maigsuon na anak ta diri sa among eskwelahan. So, diri ko na grade 1 hangtod na grade 6 nya. Kaloy sa Ginoo ikasegundo ra gyud ko nang among valedictorian kanang silingan na sad namo nya. Silingan na sad ko na we're very friends. No? So, diri in town ko na kuan diri ni nag grade 3 o grade 4 diri ni nga room. Then diri sad mi magpa chuy sa among mga puppy love. No? May lang gani kay kikaloyan kong Father Al kay og wala pa siguro ko mga igsoon nakalampos magdaro po ko diri, no? Magdaro sad ko diri mga igsoon kay kaning halinon po ta bibahir po ta gamay. Muna nga ang mga karaghanan nga nagtudlo man jud kog bukid sa una mo may akong first na ko nga kwan. Ang mga ginikanan ako nang pangutana nga ngano man munay nga mga batan-on diri sa bukid dili man tanan pero nganong dali kay silang maminyo. So mao ni say stage na mo diya sa una dira. So karon na ana diri unya kani sa wala na ni nagfunction kay kani mo ikan sa Luay Elementary School. So kita mo ana kan sa Luay Elementary School. So sa una mga igsoon ingon ana no ingon ana niya kana diri jud ko na ka lampos. So diri ko nagsugod og mukabat mig mga 1 hour almost 1 hour na mong lakaw no asa may maabot diri nga wala pa gyud may mga chinilas hinungdan sa kong pangpanlibaso nga di ko mabalik diri nga di ko mag-rubber shoes. No sounds hambog siguro kaayo pero ay sus actually wala man gyud hambog oy mga inggitira lang gyud tang mga tao kung ingon ana ta ngano nang na to i-flex na bahalag di ta dato daghang tag-utang pa kanang daghang taog mga bayronon natural man na sa kinabuhi kay wala man jud tawo nga ano nya mga bitter kaayo kasing-kasing no. So wala mga igsuon kanang ato na nang ikuan nga mentality. So importante ikalipay nato unsa nga ato isig kataw di kay nagmarot lang pud in tawo na diya nya moingon na naman ka. So, moingon na nang siguro ka maigsuon nga ay sus kana mao na siya mirisi kay mo kare. So magmarot ka rin ha, di ka presentable o presentable ka, people have always something to say. Has ba siya, haba kay, daghan rabat ang mga mulantaw po nga manaway lamang nato, na tayo mga silent basher. Ubo na lamang tayo ni. So, diri mi, no, kani siya, pamani nga, puro pamani, kuhan sa una, hindi wala na ako nakaabot diri. So, wala na ni siya nag-function mga ison. Actually, I am a teacher. Yes, I am a teacher. Kanya, nag-crop top ko, no? We have our life. Nasad may kaugalingon nga kinabuhi mga igsoon. And whatever ang among kinabuhi sa gawas, siguro, di na siguro na i-deprive nato, no nga, teacher, kinahanglan ingon ani. Daghan kay mga teacher nga, lagi sila silang, they will go to their comfort zone. Pero, mauna, ayang mga teacher, unya, 10 years na ko sa public, and nindot ba ang pagkamaistra, no? I really love students, I really love my students. Kabawag na sila kung unsa ko nila. I really love them, yeah. Sayo naman kaayo ang no bira kay 10 years ay sus unya ako ang blessed kay ko sa akong trabaho kay ako joy major ako ang major akong gitudlo so dili gyud lisod no mga igsoon dili gyud lisod tana so dili gyud lisod mga igsoon no di pod siya kapoy pod kisa kadugay na ginakon tinudlo na nya balik-balik pa gyud ang curriculum no so ingon ana ba nga igsoon dali ra gyud kaayo ang pagmaestra pirti ra gyud dali sisiw na lang kaayo namo kabalo mo unsay lisod kaning pagdisiplina kay while you are in the middle of the discussion ang mga bata magkabuyag no naay uban didto gabun-anay naay uban didto kanang sigig pang bully naay uban dili maminaw no unya ang naka-unfair na mong mga teacher karon kay wala man gud may right nga mo disiplina kay discipline in the Philippines is a crime. So kabalo mo mga igsoon nga naa pa ko diri. Yes, naka-agi ko diha og luso. Kay kanang na putoy pagka murag wala ko kaagi, murag kuan ra kanang bulog ra grade 1. No, si Ma'am Kulanag tabang siyang pagkatulog may akong teacher. Yang grade 2 na ako si Ma'am. No, grade 1 ako o grade 2 si Ma'am. Grade 1 ako is si Ma'am Kulanag niya as Ma'am Chirel nga nas Norway o si Ma'am Torales nga naasa kanang Nueva Caceres no nga master teacher didto. So mo na ko mga teacher. Nya si Sir Edusel,
na kauban na ako sa DepEd, akong mga teachers, Ma'am Butron sa Ma'am Prinsipe na siya nasa USES. Ako na mga teacher. So, pero dili sila ang mga nakapa-experience nako ini. So, ang di ginako malimtan sa akong teacher is katong dugay kaayo mi nang late mi nagbiga daw mi. No, nagbiga kay nag make up. Katong maigsuon pero grabe gyud to nga kuan sa ako ang pagdisiplina ba nga di gyud na sakto inyong gibuhat kay kamo gabiga pa nya sayo pa kaayo. So asa unsa na lang I am worried asa mo maabot. So kato si sir ako jud tong ako tigdala iyang bag tigdala ko kanang inipauli ana niya tagaan ko niya usa ka plastic nga anang king flakes man paman to sa una og kanang sky flakes. No nya ingana ba niya lami kay taga bukid lagi ta no. So lami kaayo niya. Mo to di jud ko makalimot sa iya nga asa man tinud ko padulong ko magbiga ko. So sige tong naas akong nahuna in nakaagisad ko anang kuanta ka ng standing unsa na ay kana magbend gani ka sa air ana no kana mangana ba mangana ana so mangurog na jud mo nakaagisad ko ana pero karon mga igsuon ang pagdisiplina sa atong mga bata is grabe na kaayo no. Please do not normalize nga sa inyo man to panahon no. Ang kani pong atong mga ginikanan mga kalit lang pud og laban no without ato pud siguro nga ako mga anak man gani mo ingon masama mo na gyud ko beng unsa man nganong ingon anak man di pud ta magpatakag suko lang pud dayon no mga igsoon. So daghan kay mga motor so ingani na ang panahon no. So sa una wala kita kakitag mga ingon ani pero karon mga dato na kaayo ang mga taga bukid no mga dato na sila kay kita ini dumalato pa lang no magkuan bito positive lang itong kinabuhi so dumalato pa lang kasi madag madato tayo ang ato madato ta makatabang ta suba no imuon ba ni natong kanang marmol ning mga kalsada diri na aron sila mga slide sila tanan aw di ingana ba kana madato ka dili ka ingon nga malaksot muna po tong atong bantayan. So ingana mahigsuon so kung dili ta mga ginikanan gusto nga disiplinahon ang atong anak ingon po ka wala gi ka kadisiplina sa imong kaugalingon of course the struggle pud ta nagkuan sa atong kaugalingon mo nang ingon ani pud ta di lang pud ta ma-personal no kay aron man gani dili masama nato. So nga may suon kay usay gyud ma-personal man gud ang mga ginikanan na so kinsa guna siya nga mao na mo kat asa guna siya kuyog nato asa man siya padulang ato kat si kuyog kinato ka na wala day sila manas na paniud ta binakasama ko na. Tulog. So ingana mga igsuon no. Kinahanglan nga. Isa. Kinahanglan mga igsuon na. Kuan jud ta kana. Kina. So kinahanglan mga igsuon. Kita is kuan kita nga mga ginikanan, careful kita mga ginikanan pud nga. Para ra manas kaayuhan sa atong anak pero kanay nga nang sumbag na kagi kuan nga na siguro. Hay, asa man mo nang? Hala, kapilde. Ota. Naga akong isudrig ako sister Ino. Hoy, asa man ni nato ibutang? Ngayon pagkainit dito na, dito. Ayaw na kay makiguban si Manong. Di ko ta magdugay tana. Dahil ato tas ka Jose ni Guman. Lite. Agi pa tas ka Disoy. Pangihi sa akong asa mo Felipe. Pagpalandaw. Yeah, ritso. Ay, so disoy. Nanay peryahan. Ay, so disoy. Muna ka nagtali. To, dira tata sa kuan lang Coliseum. Dira. Every day. Oh my God. This is it. Oh my God. Yeah. Wakay. Yeah. Wakay. Sugoy dako. Yan awan ng kahoy. Oh. Awan ng kahoy. Hello.